Jamais lang ko. Manamig prepare. Yes. Nice. Hi, sir! Makikita ninyo, ni nagyan ang resulta sa among pagparingkamot ni Manamig Jai. prepare. Gani So, na tinawanan malingki, na ako. nag-travel do and everything, something Tilaw na new ko, in the world. Uy, kini siya ha, kung nakita ninyo, dili gini siya powder nga tabliya. Kato kining Yes. tabliya nga among gipangita sa tibuok Butuan City. Ang nakalamian siya, kabalo mo, ano? Kaya lami kayo Wala magtasa. ko, magyayaw ka, mukhaon ako. Ay, nagtasa is, dapat yung spoon, nga ka na gold, ay, ito yung tawag rin, marag teaspoon. Diba? Teaspoon siya. Jay, lamig kayo siya, Jay! Kasi magbuwag ko ha. Di, ato i-try di ka bitang ang video. Di. Isaw-saw dahi diha ah. So biya to. Pwede naman. Dumi. May daw. Nga na ito. Kanya kung makita ninyo na at sa gitawag Digit. niya. Lamig din siya. Digit. Saging nga grabe kahalang. What? Oy, dili min mukbangers ha, pero kuan may full-time eater. Dito siya nga snack mga kalambukan. Tigulan. Yes, kanang. Dito siya sa tig-ulan ng mga panahon. Tapos ang banana, dyan yung sa mga kuan ano dyan. Ang banana, Jay, antioxidant na siya. Wow! Kuha na siya makalose weight. Kay, kuan po ni Jay ka ng rich in nutrients. Wow. Gusto ka. Unya, dali ka maka-feel og ka ng busog ka, no? Mukhaon niya dito from yung salon dyan. Gani, tipid na ko, Jay. Makabusog na siya. Pila ra kay ito palit di ani di Saging na prutas, Jay. Gani. Ay, saging gani. Prutas ba ng saging? Gani po. Dapat I-try ko ninyo mga kalabo. Ay, ito siya. Yan pares. Alam mo, igid ang sikwat itong sa tasa. So, dapat gidahalang kayo nga mga kuan, mga kalambo. Kada bitang murag ipakaon dili. Ano ba ka na igong magpa-nak, sawan-sawan dyan ka sa kahalang ba? Sumuli na kanindot sa ginamos. O, kung makita. Feeling na ko mahurot na to ni Jay. Purot na to ni Zay, marag kulang pa yan ni Zay. Giulitan na ba ta? Full-time eater ba yan? Sad. Hindi ka makbangos. Di ta mukbangers. Kaya nga no, maghatag lang ta og mga reviews sa ato mga food nga i-eat. Siyempre, kining banana is kuhan gini siya bisag asa ka nga kuan sa kalibutan na ayoy saging. Wala giningon nga, Ang dili kasi na mo dito sa kuwan kay saging. nga ba? Oo. Dali. Nakabantay ka diya sa Soriano, Jay. Dabi na may nice. Kuan diya banana plantation. Aw! Dili kasi. Dili, nag-ingon ra kung may banana plantation. Sa deka. Tanan, wala kali ka bang mati sa ako ah. Mas pasay mong kamukhaon mo na din ako mamati. Hindi mo. So, ang inyong pilion nga banana, katong medyo hilaw-hilaw nga hinog-hinog. Kaya, kanang sakto lang ba sa timpla ba? Murag si Jai. Tumoy sa saging. Ayaw po niyo pasubray ang saging, no? Kaya gano, na, mura na mag-unggoy, ana. Para sa among Jai nga nag-diet me, kung rice pa isabay, aning ginamos, wa na. Wa na. Porot ang Diba duwa ka. na ang sakasesyon sa gym. Gym pa ka. Ang gani. So, ang atong nagastoan ni Jay no is
150 pesos. Tipid na ka, isa na ka tibuok pamilya makakaon. Yes. Wow. Sa karon nga panahon magud-ulan-ulan, mas mayong kini ang kaunon nga nung una. Lami gani kayo kay tugno kaayo sa gawas. Pagawas na mo ni Jay kainaw, paligid-paligsik pa, syempre nga na magyud. Giulitan man sa lagi mi. Sa tigulan lami ba ikaw? Sa amo gid Jay sa Barubo na apoy banana plantation dito nga nakataga sa mga saging mo. Nga mo atuod dai nami tanom saging dito sa amin. Sige mo ato ka sunod. Atong suluyin sunod. Nga dito na magbungag. Ito yung makalambo kayo. Nindot kayo ang kwan dito ang view kay basakan siya. Kalibo. Ito na yun siya. Sige lang ka, last bite na na. Istoryahan. Alim yun. Ha? Kaulit na to. Ang videographer. Video ka pero relax ka kaya. Shout out, videographer. Kung mga gusto mo pa shout out, comment lang mo. Labi na sa mga taga, Dugpan sa ere. What? Ina naman mo. Tubilan na mo ang video ka pero ano. Dili na daw. Ako to na ng hotdog. Sunisinyas siya, no? Ihanang video ka pero no nga. Doon na namo. Doon na namo. Doon Yung na. yung videographer, disip pa, trapon mo na. Nakakaiyak. Gani. Busog na daw, so. Uy, grabe, gid siya ka lang. Uy, paningot ko, Jay. Ulan man unta. Grabe ko kahatlig. Grabe, gid siya ka-effective. Katawa man tahan. Abot? Ayoko pa katawa ba? Gusto pa nila katawan? Nabuang na siya. 2,000 years later. Okay, naulian na siya. Okay na ako. Finish siya. Tuan na sad! Tuan na sad! Zay, nakainin kong tambal? Siyempre, mga kalambo, dahil na dyan ko mapakatawa. Kuha na dyan ko ka ng di. Gamay na siya kalipay. Ang shirt gamay utok. Oy, gamay na bitaw kalipay, no? Kana mga gamay kalipay, mauna sila gamay kalipay. So, ang challenge sa ako karoon sa kay urot ng saging. Igupo na mo ng ginagos. Ayun nga, apila. Manang giingon nga. Wala labot. Ha? Piya to itong ikaon. Ako. Mag-uwi na ko dyan. Mura ko nikaon ng tulog ka guys. Sakto gila ang banana, makatabang sa pagpabusog sa imo dayon. Wow. Last bite. Wow. Diba? Cheers! See you for the next Kaon Vlog. Yes! Ug ayaw kalimot, Premium dumdumi nga. Lambo, Bisaya!